Yes, dure sa tas ito atong ayaw ng balitang showbiz mga idol. Kaya kini sikat nga actress idol Bulky. Actually usa gini sa kanabang na siyang prime era karon idol Bulky. Okay. Malipayon kaayo nga mibutyag nga mao lagi ni finally nibalhin na siya sa iyang dream family home idol Bulky. Ug gasuma pa sa mong sikat nga actress nga mapasalamaton kaayo siya sa tanan niya mga fans ug supporters nga maoy rason nga nung nakabot ni nga kalampusan idol Bulky usas na sabi sa pinakakugihan. Ato na i-reveal idol Kenny wala lain pa sikat nga actress nga si Belle Mariano. Maglantaw sa idol Bulky. Oy, deserve sa tayo. Kaya ba na ba yata nga kanabitaw sa gawas yung bayan? Oo, it's giving Los Angeles and pero asan ni yung balay may Pinas ra? Pinas ra sa jud mo. Pero mo lagi na ang kani magud si Belle Mariano idol Bulky na ila na magid nato no nga kanabang wag tuo yang mga projects. Pero kaya ni Belle Mariano ha. Unya, kanabang booming. So mo ning dream house niya. Oo, mo ning dream family home 23 23 tanin ani ka dato kay nga balay. 23 murag pero ingon pa nila may nga dili gyud nato kana bang ang kapalaran sa tao may salig lang gyud gunit lang. Sige lang kay lain man sa taog mata kana bitaw nga. Di mo may that you have to dream big ingon pa because life first will surprise you. Kaya naman kanini Brent ba kanang unsa kanina kanang ayon sila duha ba? Ay, only na ba yan na silang duha? Gi-feature man sila ni Chito sa Muntina. Ay, wow ba? Paghuhay lang. So, usa na sa, nitan-aw ko sa entire interview, usa na sa ko nakuha niya nga, kana bang you have to dream big because life will surprise you. Sana. So, mo na ang mga netizens, mga fans supporters po daning sikat nga actress nga si Belle Mariano idol Bulky. Congratulate siya. May padayag sa pagmahal. Kaya kana bang usabi di sa pinaka-humble na actress, no? Yung usa sa pinaka-pugihan. Usa pa di sa kanabang perfect kay dagway. Namura si Mike. Mga mga idol, again, congratulations to Belle Mariano. Belle Mariano.